Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati akining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Sedliniment, sedliniment. Sakit ng katawan, walang laban sa sedliniment. Sedliniment, sedliniment. Sakit ng katawan, solusyon na ng sedliniment. Sedliniment, sedliniment. Sedliniment. Tanggal ang barite, nito ang panlaban. Sedliniment, sedliniment. Sedliniment. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated. O karon na ni laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Hilit siya ning amahan ug manghod ni Rinan. Hangtod sila nagtuo nga ungo ko. Unya lang mo, makabawas ako ninyo. Ipataktak ka mo sa inyong trabaho. Asa na inyong gipuy-an ng yuta? Papahuwaon ta mo diha! Ang mga saop! Gigukod ko sa mga saop! Mga buang! Pulos gago! Inyo kong agaon, mga buwisit! Oh, nagkaduol na sila! Pulos sila nagdaog, mga bunal! Asa mo kumutago ini? Asa leche! Gigukod ko sa mga buang ng mga saop ay!
Asa mo ko tago ini kay kapoy na akong dinagan. Ang pagkaon nga kong da, dili ko ni buhian yun. Kay gigutom na kay ko. Hoy, ay kunyo biyahe, huwat ako ninyo. Mutabang ko gukod sa ungo. Mutabang kong bato. Unsa man mo, patuyang malamog dagan. Naibaw mong bata ko. Di ba ko kapas ninyo? Kapuyan, ay. Kapoy na. Tinoy, kisigi ko ninyo. Manirinan, may kanya ka. Pauli ka. Mani, doon may ungo nga nakitan. Ha? Unsay ungo? Ungo lagi. Langkik naong. Naghubag-hubag ang naong. Nagkahibat ang naong. Misa ka sa ato. Ginong ka mga tusudan nga inununan. Unsa? Tuwa pa ingon sa ubos. Gigukod sa itong mga silingan. Wa ako makapas nila. Dini ka lang ha? Ayaw pagsunod. Dini ka lang! Manirinan, tawag akong badak pa ninyong ungo ha. Kay di ako'y bato. Muapil kong bato sa ungo. Kapoy na kay ko. Asa man ko paingon ini. Naibaw kong nagsunod pa na ako ang bisit na mga saob. Nalagin sila. Dito ko dapit bahala nag-asa ko moabot. O dira! Pare! Oh! Hindi na ka mag-adjust! Pagkakilaki ni pagkakay nga kung daw umuwaga! Dili ko ungo buang! Ako si Fanny nga inyong agaod! Si Pare! Pantay na umalang! Agaon! Nabangga ang isang tiyan niyang auto! Gigabaan ha! May nagnamatay ito! Dugay may naglagot ito! Kaya ito yung batasan! Kung ikaw mayroon kang ikaw si Sinur Japani, musabot ka suslakot ang pagkakay! Musaman, ikaw si Sinur Japani o dili? Musaman, Sulti! Ikaw ba si Senyorita? Suslakot na rin ka! Ha? Sulti! Dili ko si Fanny! Huwag ko makailan niya! Lagi! Wiset ka! Kung maungo, gini ka! Wes, gini angay ni mo! Ayaw! Ayaw si Kilapti! Simo! Ay Kilapti! Dili siya umo! Patilisig daw pero dili siya umo! Buang yung babayan na! Buwag! Gago! Bogo! Musimos! Kakatuka! Dili ko buang! Oh, Kamu ang mga buang! Ikaw ang buang, Rinan! dali, palayo din eh! Palayo din eh! Tingnan ko si buhaton sa mga saop mo! Palayo! Dali na! Ayaw ko pudluta! Letsay ko Palayo pudluta! din eh! Simo! Pugi ang mga saop! Dili ungo kinababayan na! Buang siya! Pero dili siya ungo! O sige na. Palayo. Ug ayaw na pagbalik din eh. Tingili ko sa ulkas magkauban ko mga saop. Nganong dili mamumutuon ako? Ako lagi si Fanny! Huwag ko mahibaw kung anong naingon ini ang akong naong, pero ako si Fanny ang inyong agawn! Dili ka si Senyorita Fanny. Oh, kanay mong tingog. Parehas kag tingog ni Senyorita. May mong mailad ko na. Pero ang imong naong lahi. Dili ko mailad. Lahi kay kag naong. Labaw sa tanan. Gihaya ka nun si Senyorita Fanny. Nagbilar pa mi hangtod karon sa haya sa babaeng akong higugma. Mahal ko ako ang kakawon. Upatay na siya. Wa ni kapuslanan kining gugma ha. May ganda ba't akong gasa para niya. Kay adlaw ron niyang natawan. Tuod. Birthday ron ako. Di
Giburo na ko. Birthday na ko. Pero mauni ang nahita po. Mauni ang akong inadlawan. Gusto na. Abi mo, kung dili ka buang, mangingilad ka. Gusto mo nimong ilaron? Lakip ang magidikanan ni Senyorita Fanny, gusto mong ilaron. Nga na may abot ka si Babo? O gano'n may saka ka sa mong payag? Ha? Gigutom ko. Nanong ka po sa inyong pagkaon. Niya, ako nang iulit ni mo. O man sanay lami inyong sudan. Inununan inyong sudan. Ang inyong kanon mais pag yun. Sige, imo na na. Kana na. Hindi ka nagut mo na. Na ako jacket, Isulob ni. Ilisan ang gisulob ni mo kay hugaw na kikitanawon. Napuno sa lapok. Pag-ilis. Murag basap na gisulob ni mo. Masakit ka na. Pag-ilis. Huwag ka anong maayo. Tingali mapas mo ka. O pauli kung diin kagikan. Ayaw na pakita sa mga tao. Tingali masakitan ka lang. Labaw sa tanan. Ayaw na mig sa muka. Nagbangutan mig tanan karon tungkol sa kamatayon ni Senyorita Fanny. Osmulgo. Ayaw na pakita na mo. Palayo ning dapita. Magpalayo. Buang. Amo ninyo ta niya magpalayo ko. Kamoy panglayas din mga buwiset! Mga higala, ako si Priscilla Reganas. Sa drama nga inyong gipaminaw matag adlaw, kung ako ang pasultihon. Nag-aawha ka ninyo sa paggamit sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang sa sakit sa diabetes, mayoma, gallstone, cyst o bukol-bukol sa suso, ug energizer pa kini sa nagluyang kalawasan. Busa gamit na sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Makatabang, ako si Priscilla Reganas. Buwiset! Pero, gihatagan ka niyang jacket. Naluoy na ko si Renan. Leche! Kabaho ini jacket, Animahong piot-piot. Wala ba na niyang gihatag na ako? Gago ka, Renan! Senyorita Fanny. Naibabayang sige bangangkon nga. Siya. Mao ikaw. O pareha siyang tingog di mo. Pero lahi ang iyang naong. Huwag ka magkasabot sa kong gibati. Murag gusto kong mutuo niya. Gusto kong mutuo nga buhi ka. Gusto kong ilaron akong kaugalingon nga. Dili ikaw kining gihaya karon. Pero niya, nakita ko ikaw suod ning lungon. Senyorita Fanny, happy birthday. Di po ni mo karon. Pero ning adlaw mo natawhan, namatay ka.
Nahibaw ko bisag ano sa... Bisag buhay ka pa. Dili kay kaumanggon. Kay kabos ko. Mao na labi ni mong kaaway. Ang mga taong kabos parehas na ako. Pero okay ra. Bahalag kunta ko ni mo. Basta mahal ka. Malipay ko magkakita ni mo kadadlaw. Pero patay ka na. Wa ihatag akong gipangayo. Ayo-ayo. Happy birthday. Leche. Birthday ron ako. Akong dibo pero moon akong gikaon. Inununan ang sudan ug mais na kanon. Pagkaon sa makililimos. Ug akong nahimutangan inay mansyon, kabatuan. Ni ako sa baba sa buset kalangob. Dili ni angay may tabo na ako. Damgura niya. Dili tinuod kinintanan. Unsa to? Hayag. Murag may babae nga misuod sa langob. Nagilak-gilak ang sinina nga iyang gisulob. Kinsa man to? Kanindot sa iyang gisulob. Murag prinsesa sa unang panahon. Misuod sa langob. Kinsa ka? Kinsa ka? Ay naman to siya. Hala. Ang suot sa langob, murag hayag. Makita na ko ang palibot. Pero nga naman, wa may sugat din Anong hayag man? Ang babae. Hay naman to babae. Misuot siya din Tunay baki sa may Doon na nagkanta. Hay man doon. Payon siya. Kinsa ka nagkanta? Gamay Hain ka! kulong. Isod ka na pagbalik sa lago. Gusto ang imong gibuhat. Tungod kay sugod karon mauna kini ang imong Pinoyanan. Ikaw? Dili ba ikaw matuntigawa nga bulingit? Ang nagkaingon sa kapag-disgrasya? Nganong ingon ana imong itsura? Ha? Dili ka na bulingit. Ug ang imong gisulob na gilak-gilak murag Ako, Sir Mitanyang Bruha. Irmitanya. Dunay Ayaw pagkanta! Tumagal ko! Unsa ka man di ay ungo ka? Impakto ka ginaing tinuod. Dili ako dautan. Pero gihatagan ko katungod pagsilot sa mga taong dautan. Unsa ka man gid ay ha? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo?
mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayong kabubuton sa said marketing.